Lain nga tudling sa atong balita sa lokalidad. Hugot nga ipatuman sa Land Transportation Office sa Region 7 ang kampanya batok sa mga sakyanan nga adunay nanang compliant o modified muffler sa sugod karong adlaw Lunes. Sumala sa direktiba sa Assistant Secretary sa Land Transportation Office, tanan nga sakyanan nga makaplagang adunay illegal o dili standard nga mga muffler dakpon o gasilutan subay sa balaod. Gipasidaan sa ahensya ang publiko nga dili magpadala sa mga sayop o makalibog nga mga impormasyon nga gipakita sa pipila ka social media pages, vloggers o individual nga nagtinguha lamang og like, share o views. Matod pa sa LTO7, samtang ang mga nagpakailap og disinformation na kaganansya sa online engagement, ang mga motorista mo ay makatubang sa multa o penalidad kung masakpan nga naglapas sa mga regulasyon. Gidasig usaba sa ahensya ang tanan nga motorista nga mokuha lamang og kasaligan nga impormasyon nagikan sa opisyal nga tinubdan og motuman sa balaod alang sa kaluwasan o kahapsay sa kadalanan.